Dugaya tong mga chika eh. Kontak din diya. Sana'y oras oh. Uy, ka nang magwapa. Oh, naunsam ka. Ayay, gidugo ka no. Paghilaw mo ba? Ayun na yung tanduga bay, kay gidugo biya na. Goy! My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right. Naarang machi ka oh. Hi, boys! Ni. Mga babae na bay? Oh, bain eh! Uy, bayot, imong tingog! Unsa man ang isa? Chicks yun na sila bay? Driver mo guro nag-truck. Pasagdi eh. Chicks lagi na. Dali mo. Kabeta na nasa tunga, oy. Gupahan ni mo kuloy. Usay cool, oy. Ay, sorry madam. Tanaw man ka? Naunta ako ipakulata ba? Uy, yun sa inyo ani. Pamili na mo. Kini ako. Ang ganda mong lalaki! Hi, Dam. Lagi na matingog. Hi, Dam. Ay, amang munday ni. Ay tama di ay, masaya akong shotgun. Bisan unsa ra dam. Minom og tuba? Aw, pwede. Oscar, katkate! Golay! Galasgaw, mananggiti. Day ko ang tuba, day! Basig bahal na ha! Isa daw? Ingon niya, shot na daw mo. Hoy, imuha! Uy, mga lalaki yun mo? Oh, ano man? Basigi mo lalaki ba? Ano man, di may lano. Uy, day, mga lalaki man din sila di ay. Oh, basta ka ng tunga ang akuha ha. Uy, unsam ka diri? Kuha mo? Saan naman pud na? Napkin! Awa! Sakpan! Hawa sa diri be. Balik lang ko. Ingon, mga lalaki mo, nagnapkin malagi. Di may ganap ginoy. Lalaki lagi mi. Day, mga babae ni. Uy, gisapot lagi na. Gidugo ka no. Pagilong! Oh, shot! Para mga hubog na ta! Awa! Hubog na! Mauna ni! Hubog na! Nagto, magbayot me. Gusto na ko mag-anak ba? Hindi din chikaro!